Halo guys, sa tamis dagat. Tayo magkatod ni aning. Ani? Pambot. Mugsay. Ya. Enja, apa na si buwag? Di awog. Wag. Wag. Hi guys, magator big kuan. Ani. Katig sa pambot to sa kuan Family Beach kay agawang pambot na doon na mo dito sa Baklayon. Halo, di Anagos Dagat. Yee! Di ako sa Family Beach. Muna ang pantalan sa Tagbilaran kana. Gabi na ninda. Pinaligo, nagbawon og tuba. Kana nga isla na, mao na ang Panglao Islands. Hello guys. Wala na magag. Diana, naabot na sila. Ikan sa Baklayon. Are na. Katagaya sa nagtuba ba? Amo inong ginagtuba. Nagbaon din mo? Kumpleto man dyan na sila. Magdama, di ko mahalinan. Sagol mo yaw mo na sagol. Kabali, isang ko dai. Uy. Dula kayo kay bukat uban-uban. Arawis ulit ni sabi ko lagi. Jok. Wala na tuba ron. Aluan tuba na ko to. Duhi la ba yan? Diyan na lang naibutang mo, di man ako ano. Makuha na kay balod na ba? Pagdaanin ba to? Makuha na diya. Angin na ba? Ano pundo dai? Guru yo ron to kuan. Abiraw, goyong. Goyong balik sa dagat. Kapit-kapit gini ya, tay. Ano mo? Muli kita lang. Sinang buyin? Ilang kawat anak kay. Gamay ra nagkatidad. Kaya may uban ko nga ako. Kailang sila kay tagiani taga NBI man. Mauna. Wag ka maghawat kay nga ako eh. Uy, hadlok ka po. Uy, hadlok. Saba di Edwin magkakap. Dako dai ni na. Kari katuan. Mo na ba kayang kuan niyo? Ana ka lubot. Hinlo na sila sa bangka. Ay, kaning pambot kay arong nindot na. Jada doon na ni sa Baklayon. Diyan igagaw. Dapat magdagat ilang bay. Di nga na sumangga, di nga na ni. Di tayo po rin. Sige pa, dala pa. Sige. Biasa pa. Pa. Sige na. Aku tinggal. Naa.
Pag sa Pinday na andyan ang pambot inigdagan. Wait, wait, what? Isunod. Bukat binining ko ala day. Hoy na makina, mo nang bugat. Adi ano may makina day. Hanya di sana. Di balat. Lami na kaparan murag muna. Lami na kaparan muna. Pundong. Murag misil tong. Sticker na og iko. Wala mo. Lagi ka to dakal-dakal. Uy, sana. Lopig na sa katubal wa. Ay, ito to. Lubong kay ano Tumblo. mato. Yan di man pangkasip wala. Dali ka. Ano doon na na? Sige, ay kahang kay gamay kal. Oh, sige, sige. Isa. Gamay kon ba? Suka. Kulay. Suka ka ba ni sabi? No. Mata. Di mo kakuha na. Di kay mawag kuan. Aglubot pa rin kay mawag maglubot. Asa. Siping ano ini bira. Pali ha. Jesus no. Be ko no. Kamata vlogger ro na skill vlogger. Andyan lang. Abi pun mulaw kay na pud na tungod. Ako may ilaw na lawak ni mo dai. Magari dapat Lalaom ra ba di ay oh. Imanino di. Isig pa nag-isda dari oh. Hala uyad kasi mo kada ha. David, ka pala ta slawan David dito mo kon ni anino. Ay, do na guys. Ana ah. Uy, kanang pino? Unsa man isda ah? Guno. Guno na. Panguan na dayo, bayar pe. Hala. Okay guys, so katong magkinahanglan nga mga kinaukuhan. Kuha na may lain. Asawa pa. Kuha na may lain. Kuha na lain ay. Sa mga dagkong itagin, namikat man. Hala na anay dagko oh. Kanang guno, kanang guno. Kanang guno ba kay lamig ilaw na. Papaw kayo. Kanang guno. Kanang guno ba? Be? Ayaw ipailalom. Tunga-tunga ra taman ana. Oh, tunga-tunga. Aman isda na. Right kayo. Gitu siguro. Bulinaw. Labo pa kinapika labo. Lera dia balik ya. Di aralong, di aralong. Di magsilbi dai. Okay ra ko puti. Dali balikat ta kay kinahanglan magbugaw. Ibutang lang ibutang. Amo, subot. Lok sa man. Bui, mas abuse anak. Klaro kayong itom. Katong puti lagi. Kadang manguan may mag-style lang. Tawag ng grupata ba ta kapaminakan. Mana ni musod ron? Ikaw masarap sa sibot lang. Okay, mga doon na sila sa Baclayon. Please follow and like. Lang. Ate. Kuha. Salamat. Lay taga nang ganisaw. Wae lang nang biga na. Hikot. Ato na ni sila sa Baclayon. Uy, nagbugsayro man lagi naham lagi amo pagi paandar ako ilang makina. Okay, amping mo. Mana sila guys? Ando guys na gidana jud ang among pambot paingon sa Baclayon sa ilan ni agaw. Maralo Panchito.
to guys. Daghang salamat ug palihog sa pag-like and share and subscribe to my channel.